Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaa sa kaninyo. Atong gipasidunggan ang mahal nga Birhen Maria nining atong misa nining adlawng Sabado. Iampo nato nga pinaagi sa iyang pangama makabot unta ang kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan, ang kabag-uhan sa mga kasing-kasing sa mga makasasala na mobalik na ngadto sa Ginoo. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan, labi na ang kalig-on sa ilang pagtuo. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreyo. Kayang pulong sa Dios buhi ug gamhanan ug mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay suwab. Mudulot kini hangtod sa kinahiladman sa kalag ug sa espiritu, hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug ang kauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha ug hunahuna sa kasing-kasing sa mga tao. Walay butang matago gikan sa Dios. Ang tanan dayag ug makita sa iyang mga mata, ug kitang tanan maghatag kaniyag husay sa atong binuhatan. Busag liguonon ta ang atong pagtuo, kay duna kitay Pangulong Pari nga halangdon, nga atuan na sa presensya sa Dios, si Jesus, ang anak sa Dios. Ang atong Pangulong Pari, dili sama sa ubang pari, nga dili mobatig kaluoy sa atong mga kahuyang. Hinunua, usa siya ka Pangulong Pari, nga gitintal sa tanang paagi sama kanato, apan wala gayud makasala. Busa magmasaligon kita, ug moduol sa trono sa Dios, diin atua ang grasya, aron madawat nato ang kaluoy, ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang imong
sa Ginoo hingpit, nagalipay sa kalag. Ang sugo sa Ginoo kasaligan, nagahatag o kinaadman sa yano. Ang mga sugo sa Ginoo matarong, nagahatag o kasadya sa kasing-kasing. Ang gibutan sa Ginoo matinaw, nagahatag o kahayag sa mata. Ang imong mga pulong Ginoo, Espiritu kinabuhi. Ang kahadlok sa Ginoo malinis, nakalungtad sa kahangturan. Ang mga gimbutan sa Ginoo matuod, silang tanan matarong. Ang imong mga pulong Ginoo, Espiritu kinabuhi. Ang mga pulong sa akong baba, ug ang una-una sa akong kasing-kasing, nakapahimot unta kanimo. O Ginoo akong bato, ug akong manunubos. Ang imong mga pulong Ginoo, Espiritu kinabuhi. Nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Hinayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mibalik na usab sa daplin sa lanaw sa Galilea, ug may panon sa katawhan nga midugok kaniya, ug gitudloan niya sila. Unya, samtang naglakaw siya, nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis nga si Levi, anak ni Alfeo, naglingkod didto sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, sunod kanako. Og mitindog si Levi og misunod kaniya. Wala madugay, mikaon si Jesus didto sa balay ni Levi. Dihay daghang mga kobrador sa buhis ug mga makasasala nga misunod kang Hesus og pipila kanila, nakigsalo kaniya og sa iyang mga tinun-an. Sa maong dapit may mga magtutudlo sa balaod nga mga Pariseo, og nakakita sila kang Hesus nga nakigsalo niining mga kobrador sa buhis og sa mga makasasala. Busa nangutana sila sa mga tinun-an ni Jesus
nganong nakigsalo man siya sa mga kobrador sa buhis o sa mga makasasala. Nakadungog si Jesus kanila og mitubag, wala magkinahanglan og mananambal ang mga tao nga maayog lawas, kundili ang mga masakiton lamang. Wala ako buanhi sa pagdapit sa mga matarong, kundili sa mga makasasala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Usa sa atong mga madunggan kanunay o familiar taaning maong statement sa Bible nga ang pulong sa Ginoo hait pa sa espada nga duhay suwab. Hait ba ang pulong sa Ginoo? Mudot yung kuno na hangtod ngadto sa kinahiladman. O nga naman, tungod kay matod pastubag nato sa Salmo, ang imong mga pulong Ginoo, espiritu o kinabuhi. Matod pa sa atong unang pagbasa, ang pulong sa Dios buhi o gamhanan. So kaning gahom ba, lingiay mong tupad ing na gamhanan ang imong pulong, na gamhanan, pulong nimo, na igahom. Ang muusab sa atong kinabuhi kana gyung pulong mo na gigamit sa nas Ginoo ang pulong, wa lang niya giusab, gimugna gid niya ang kalibutan tungod og pinaagi sa pulong. Mo na magbantay ta sa atong mga pulong. Karon nagangat ang eleksyon, daghan kaayong pulong atong mabati. Na ay pulong tamis kayog mga pulong, mga pasalig, mga saad. Unya inigresulta, tawgo nila sa ilang common nga term karon, nabudol ta. Ngano man, kay ang pulong niya karon tamis, inigresulta, lahi di ay ang gibuhat. Di ba na may daghang tao ingon ana, apil na ning nagwali? No. Ano bang nindot kay mga pasalig pero inigresultas buhat pastilan ingkaw wa man ninako madungog niya nga mao niyang gisulti. Kamo mga asawa wa mo nabudol sa inyong bana. Kinsang mga asawaha dinhi nga moingon, Father, akong bana consistent gina siya unsay iyang isulti mao sad ang iyang gibuhat ta sa kamot. Nabudol mo. Kamong mga bana anang kinsa ninyo dinhi ang moingon, Father, akong asawa sukad uyab pabis-una ug unsa na iyang isulti mao gina iyang buhaton ta sa kamot. Otro sa mong nabudol. Kinsa ninyo dinhi ang motoo ngay na kanang among pari Father Siano unsa gina iyang isulti mao sa na iyang buhaton ta sa kamot ko no be. Amay na lang kay na ay katunga. Wah, istoryahin. Unya unsa may kanana ang timailhan nga ang pulong nato ug ang atong buhat nagkuyog na basta muhaom sa misyon sa Ginoo. Musukwahi gani sa misyon sa Ginoo ang atong buhat, bisan pa ang atong pulong uyon kay sa Ginoo, wa na'y kapuslanan. Muna ningon sa laing bahin sa Ebanghelyo, ningon si Jesus o ang suwat sa labi na ang suwat ni Santiago ba to? Ningon nga ang pagtuo nga way buhat patay dili makaluwas. Nakaron kay ang Ginoo matud pa diri mahigugmaon man kaayo siya matud pa sa unang pagbasa ang atong pangulong pari nga mao si Jesus nahigugma man og
ang iyang tumong mauman ang pagluwas sa katawhan, kinsa may iyang duolon aron luwason ang maayog kahimtang o kadtong naglisod ang kahimtang. Kung muluwas ta ba, nanglitan ron, pareha nang nahitabo sa California na ay sunog. Kinsa may itong luwason, kadtong balay nga wa masunog o kadtong nasunugan? Hoy, tubag. Pananglitan sa pandemic, kadtong COVID-19, kinsa may atong luwason, ang sakit o kadtong maiglawas? Pananglitan sa honor na sad, kinsa may imong luwason, ang kadtong gisigihag daig sa mga tao o kadtong gisigihag saway sa mga tao? Husga. Kamao man day mo. Kinsa may imong luwason, ang dato o ang kabos? Kinsa may imong hatagan, kanang wa mangayo o kanang nangayo? Kusga. Nya nangayo man kurog slat. Nganong adto man ninyo ihatod ngadto sa inyong shopping ang inyong mga kwarta nga wa man tumangayo? Nga di ay nagsigig pangayo, 600 ra gid ni ang inyong gasto. Kamao mamong muhatag dito tag 6,000, tag 60,000 anang inyong shopping sa bag, mga nina, mga make-up ug uban pa. Nganong di man mo kahatag dinhig 600? Tungod kay ang imong giluwas ang imong kaugalingong panginahanglan. Kamong gasigig palit dinhig slat ang inyong giluwas ang tinuod nga luwasonon. Haom mo sa planos Ginoo kay ngatong simbahan nanginahanglan. Kamong nang donate diha ang mga naigo sa mga sunog, naigo ang mga linog. Congratulations, nihaom ang inyong pulong ug ang inyong buhat sa Ginoo. Pero kamong gasigig patambok sa inyong lawas gamit anang inyong kwarta, kamong gasigig kupot anang mga authority nga magsigi na lamog pamakak aron lang gyud dili mawagtang ng inyong authority sa gobyerno o sa simbahan kana mga tawgon mos Ginoo mga tigpakaaron ingnon. Hypocrite, wa mag-abot ang hunahuna, ang pulong ug ang buhat. Muna si Jesus ningon siya, mianhi ko alang sa mga makasasala, dili para sa mga buutan. Nganuman, ang buutan dili na luwasonon. Ang buutan ba? Maubitan na ka ng naimuanhin ako padir, pakanain taon, may taga-imig bugas, taga-imig gamayng kwarta, nako. Pag binuutan mo, nawag ko ng imong naong, adik kay kag naong, siga kay kag mata. Pag binuutan, kaya ang tinuod nga makaluwas nato ang atong kabuutan, dili na pagsigig pangayo. Ingka ikaw po der, sige lagi kag pangayo, sige lagi kag baligyag slat. Gitudluan lang ta mo sa pagbinuutan. Di ba? Di man na para ako, God. Para din na ako, para man na sa atong mga proyekto diri o sa atong activities. Samaan ng SBF DAG, sige tagbaligya, 500 pesos. Naapamantay bayronos kumbinto, ang atong bayranan mao ang atong contractors. Ang atong contractors, nagsweldo to og mga tao nga nagsaliglag yun sa ilang sweldo ang mga laborers sa ilang construction firm. Ilan atong gibayran? Kita wa pa ta kabayad sa kontraktor. Sa ato pa, nakakaon ang mga employees, ang employer wa pay nakaon. Ana, di mo maluoy ana. Oh, kana siya mo na una-una. Nya para din na ako, di man. Kanisang atong activity dinhi sa Santo Niño na atong pista karong February 1. Atong pistahan na sa tay gasto ana magsinulog
showdown ta diri aron nga ma-feel pud nato kay di man kita tanan makaadto Santo Niño karon perti namang daghanang tao dito nya kita dinis liluan di man ta kaadto gyud tanan labi na ning ato mga minus kayo taon og income di na hapit ka pamliti punan pas traffic nga perting lisura ugma di man mo katanaw dito tan-aw tanang TV pero dili kay nato ma-feel ang gitawag og kanibang kainit o kanindot sa kasinatian nga makaapil ta ng nindot kayong activity sa atong basilika o sa atong syudad. Maghimong tag-ato dinhi, ginagmay lang kinsa man say motabang nato aron manindot ang atong sinulog activities o pista senior ang atong 5 ka barangay. Nya nga atong style dinhi di man ta moingon oy kamo mga barangay officials kamo may nagdaas barangay, kamo mo'y pahigayon ana, dawat lang kog limpyo. Dili oy. Ang simbahan ug ang ato mga barangay dinhi kaning barangay San Vicente, Santa Cruz, San Roque, Tabla ug Lataban. Congratulations. Ug di mo congratulate ako mo congratulate yo ko ang atong 5 ka kapitan ug ilang mga officials nagtinabangay ta dinhi. Nagtinabangay. Ngon mo malipay. Pakpakan na to ang ato mga barangay. O kita din nag-away. Igpista na to, tabang sila. Naatay mga slots. Sige sa sila palit slot. Naasat sila panginahanglan. Tabang sa ta dito. Ano bang? Nganong mag-away man kita? Yes, naay separation between state and church. But this separation does not mean unsa man rejection kung dili separation sama-sama sa bana og sa asawa lahi og lawas ang asawa lahi sa lawas ang bana aron inig-abot nila nindot kaing duwa mo bitanang gildili na natong same-sex union kay pareha maglawas ang laki og laki, pareha sa glawas ang babae og babae. Way mahitabo. Pareha sa kurente, electrician to, Brad Titing. Positive og positive. Musiga din na, negative og negative. Makapa-operate din na sa power sa kurente. Abota ang positive og negative. Di ba? Patay no ng anak. Brad Dennis og ni Sister Carmela. May he rest in peace, no? Si sa tingin ito, si abuutan sa to kayo. Na igo mas positive o negative, siya may nasudlan positive o negative, di pataya, na ay nahitabo. Mao na, ang separation sa state o sa church, gimugna na aron ang atong complementary actions mas monindot. Na ay mabuhat ang state nga gikinahanglan sa katawhan nga dili mabuhat sa simbahan ihatag na asay mabuhat ang simbahan nga gikinahanglan sa samang katawhan nga dili mabuhat sa state ihatag pud na kay kinsa man ang tinuod natong concern ang kaluwasan sa katawhan mo na kamo mamalit mog slot dinhi ang atong activity gisawan sa atong mga barangay o kita maora man ang parisyonera maora sana nga mga barangay constituents nagtinabangay ta pagkanindot kung mopalit mog slot nga kining atong Santo Niño's Healing Gifts kotobra ba ni karong February 1 atong pamaligya mopalit mo ani tag 100 pesos mahitabo dayon ang complementary actions or activity sa state o sa church dinhi sa atong parokya og ato na ning ginabuhat for several years nga ni ako dinhi murag last year na balang tingali so ang atong Santo Niño's Healing Gifts na natayhalin nga 20,909 ka slots na apay 19,091 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Pwede ra gini nato hot doon dayon karong simanaha. Sabado maron, ugma.
kitang tanan mamalit lang ta tag 100 ana wa na ang atong pag-translate ana into action sa atong gituhuan mahimo na ng kalipay sa atong parokya o sa atong katawhan. Mausad na si Jesus iyang gitranslate into action ang iyang pulong nga mianhi ko aron pagluwas. Unsa may iyang gibuhat? Nikuyog siya ni Levi, usa ka gitawag og public sinner kay tax collector. Nikuyog siya og mikaon kuyog ni Levi adtong adlaw. And gikan adtong adlaw nga gitranslate ni Kristo ang iyang pulong ngadto sa iyang buhat, ang buhat sa paghigugmas makasasala na usab ang kinabuhi ni Levi og sa pipila niya ka mga kauban nga gitawag og public sinners. Si Levi nahimong disipulo ni Kristo, mao ni siya si Matthew og nahimo pagyong ebanghelista. Nangana ang tanan nga ning apil kaon dito nahimong mga disipulo ni Kristo. Kinsa may wa mahimong disipulo? Ang mga Pariseo nga nagsigi og ampo sa Ginoo kunuhay sa ilang bakba pero siging panaway sa ilang isig katao. Gilingay mong tupad. Ing nawa karoy gisaway. Nawa kay gisaway. Wa kay gisigyag kasaba diha. Oh, mao na. Sigig ampo dinhi nya, siging panaway, siging ampo dinhi, siging pangaway, siging ampo dinhi, siging bungol-bungol ngadto sa silingan. Way kapuslanan. Mao na ato untang huptan ang mga pulong nga hait pas ispadang duhay suwab. Ug unsa man ang mga pulonga? Ang pulong sa Ginoo, ang buhat sa Ginoo ug ang kinabuhi nga gipuy-an ni Kristo sa mahal nga Birhen Maria ug sa mga santos sama ni San Vicente Ferrer. So katong mosunod nila manindog ta. Mga igsoon, mianhi si Kristo sa pagtawag sa mga makasasala ug pagluwas kanila. Busa malaumon kita nga moduol sa Dios ug moingon, Amahan, dungga ang among pangamuyo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang simbahan, mamahimong makaalim nga presensya, ilabi na alang sa mga masalaypon ug sa mga makasasala, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga naghupot og pampublikong buhatan sa pangagamhanan, magmatinud-anon ug magmakanunayon sa ilang mga katungdanan, sa pagpangita alang sa kaayuhan sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga naghalad sa ilang kinabuhi, sama sa bulahang Birhen Maria, magtahan sa tibok nilang kaugalingon, ngadto sa Dios ug sa simbahan, pinaagi sa ilang pagpuyo o kinabuhing kabos, putli o masinugtanon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga kaluy-an og sabto nato, ang mga tao nga nagkinabuhi diha sa pagpakasala, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi,
Malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga, among pangamuyo. Nga ang mga nangamatay, makasinati sa makaluwas nga gahom sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga, ang among pangamuyo. Langit nun og maluluyon nga amahan, dawata ang among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo, diha sa gugmag pagtuo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom ako, kini makapahimuot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon, apat kinasingkasing. Dawata kining akong gihalad, Ginoo, mga bunga abot sa yutang imong gipatikad. Jutay lang kining gihalad ko karon, apat kinasingkasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibuok niyang santos na simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga walay katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang nang ibayaw ibayaw ngadto ngadto sa sa Ginoo. Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo, ug nga magaday kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen, kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na tong nabiktima karon sa mga gubat ug mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu gana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinulualuwasa kami sa dagutan,
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng kalawat kanimo, panipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos nga nakanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karunong sa takna sa kamatayon, karunong sa takna sa kamatayon. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langit non nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy,
kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nung gahom, iyang pulong nga hait kaayo. Yang ato lang buhaton, mugamit lang kita sa iyang pulong ug mubuhat sa iyang ipabuhat. Salamat sa nibuhat sa pulong sa Ginoo ug nipaambit nato nganhi sa ilang mga grasya pinaagis pagpamalit og mga slots. Ang atong SBF dag na apatay nanatay halin na 48,820 ka slots, na apay 11,180 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nasa ni 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Ang atong Santo Niño's Healing Gifts is in HG na natay halin na 20,909 ka slots, na apay 19,091 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nasa ni siya 25 slot challenge nga tag 2,500. 284 na sad ang atong nadawat nga challenge. So atong pakpakan ang tanan nga namalit. Salamat sa Ginoo. Magsugod ang atong kuan dinhi novena sa Santo Niño nga pista sa atong parokya karong January 23. Yang atong kapistahan first Saturday of February 1. Yan po nato sad ang kalampusan sa mga activities karon dito sa Basilica sa atong dakong pista sa Sugbo, ang pista sa Senior. Grabe jud kay ang pista. Ang pista Thanksgiving naman gina. Pero inig human pag-pista na pag na sila Thanksgiving, inig Kalunes, Pitsa 20, na pagi Thanksgiving, na pa'y pista, na pagi Thanksgiving. Grabe yung kaya ang event, no? Yung na pagi hubo. The biggest activity na to. Nakasuway na mo, ana, Thanksgiving o hubo. Wa sa ko kasuway. Pero karon ila kong pasuwayon. Ang akong misa dito, inig Thanksgiving, dito sa Basilica. Pitsa 20, alas 2 sa hapon. First time nga nagmisa ko og Thanksgiving. Atong iampo nga magmalampuson ang tanang activities. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, babay sa pagtuo. Maria, inahan ni Jesucristo, nausab ituon sa kadagatan, danagan mo kami, kaming tanan